Hello mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Ug karon day atong ipadayon ang laing sumpay ni Sugilanon nga sinuwat ni Francis Aliaga Esparis. O sa dili pa no ahaw day pahibaw nga basin usa ning mga adlaw kining nga drama, tananahong drama sa diri nga channel. Ahaw na ni siyang ibalhin sa usa na nga channel nga bag-o na kong channel no mga ka-listeners, mga ka-DJ. Mga ka-followers, ako na ibalhin dito ning tananahong gi-upload diri nga drama ato na ninyo makita sa usa na ka channel. Mingon ra ko ninyo kung kanus ako nang ipahibaw ninyo daan nga usa ning adlaw ako nang ibalhin sa ka channel kay ang naa diri puro ni music. Ilahi na ho ang drama ug ang music para dili magalo-halo. Mga ka-listeners no, mga ka-followers. Ug karon niya ang sumpay ning Sugilanon sinuwat ni Francis Aliaga Esparis sa Tanang Bakak, Ikaw ang Tinuod, Part 23. Please subscribe. This is Lex Fino Vlog. Si Buloy. Hello, Buloy. Risa, day. Oh, Nakita ang violo. nagpaabot sin ako sa parking area. Manglakaw mi. Kayo palinglaanan niya, day, ha? Ayaw yun. Mayong Traidor pagbunaw na. sa Traidor na, Lex violo. Fino Ay, Vlog. magsalingan na niya, day. Dumog, ha? Traidor na. Buloy. Ay, matuo, ha? Ayaw matuo na niya. Ngano Ay, di, katugtog. Buloy? Ngano di ay? Ang problema. Wari mo mga tanakan ng wang mauling kami. Wa, Buloy. Ang kuling nga ano ko na, be. Wa lang. Di lang ko gusto nga mainsultuhan. Oh, ano yung sultuhan? Mainsultuhan niya ko. Ngano magsukit-sukit ko. Nganong wa siya mauli. Kay basin og. Questionon ko niya. Tingalig mo ingon siya nga ngano man ka. Asawa ka na ako nga magsusi man ka. Kung nganong dili ko muuli. Day, Risa. Ana lang, Buloy. Ikaw ba? Relax lang, Ako'y Buloy. naglagot, ay. Bida, relax. Ayaw ka lagot. Ayaw ka lagot yung imong amigo. Relax lang. Wa man gani ko maglagot. Oh, Risa, day. Sige, Buloy. Bye. Oh. Nganong murag iyan ang gikontra si Piolo? Nganong naglagot siyang Piolo? Ngano ka, ha? Sakit pa ya, Buloy. Pero giantos ko lang ni. Tungod kay wa ko'y hingpit na katungod ni Piolo. Wa, Buloy. Dong Robin, sorry kaayo. Taod-taod gid kang nagpaabot. Okay ra gyud ko dita. Okay ra gyud. Kabahin kini sa akong sakripisyo para sa imong anak. Akong tan-awon ha, basinog nagmata na. Nagmata naman tita. Oh, okay. Ali, kuyog na ako. Sige tita. Robin, thank you. Sara, ayaw pasalamat. Ni agad ko. To show to you how much I care for you. Thank you, Robin. Papasa na lang imong gugma din ako. Sara, Sakitan lang ka. Kung may gugma kag babae nga masakiton, Sara, sakitan ka lang. Nga maunay kamatay ang imong uyab. Sara, ayaw paghiskot og kamatayon. Angay lang, Robin. Tungod kay kitang tanan, mamatay man kyud. Layo pa kay na, Sara. Nimo, layo. Pero diri sa ako, murag, dool na. Sara, Kung mamatay ko, Robin, muhatod ka. Sara. Lucy, marites ka bagyang dako. Unsa man ko na ilang kipanagsultihan, Sulti na day, Sara. Ingon si Jaay. Sakitan ka lang.
maunag kamatay ang imong uyab. Ni-explain magmaayos, Ruben. Maunay iyang tubag. Unsa pa? Ay, doon na pala gisulti si Zara. Unsa, Lucy? Kung mamatay ko, Ruben, muhatot ka? Unsa? Haduol ako nung ijang kamatayon. Lucy. Oh, hala ni hilak tapos ka, ma'am. Pasagdi ko, Lucy. Nooy. Kanang, ma'am, daghan magin mo kwarta, ma'am ba? Kanang dili man yo'y admit si Sara, oy. Aron pamati man siya sa hingpet. Lucy. Salamat sa pagduo, Robin. Saludo ko. Tinuod gid ang imong gugma nako. Yes, Sarah. Pero, advice na ko nimo. Ayaw na lang padayon pa. Oh. Ayaw na. Sarah. Sarah, iha. Asa si Robin? Nibiya naman to diri mi. Basin og muuli na tingali. Concern siya kanimo, anak. Betaw mi. Bilib ko niya. Bisan og kapila na siya. Bali-bali, mubalik gihapon. Uwa bagid siya, Luna, sa imong kasing-kasing. Mi, sorry. Pero wag yung spark. Okay. Mag-ilis ka. Nga naman, mi. Schedule ka, Gemo. Mao ba, mi? Thank you, mi. Mag-ilis ko, mi. Okay, iha. Diha ka na, mi. Nag-expect ko nga mangutana siya. Kung nga nung ikemo siya. Pero, nga naman. Maayo kay ni Kuyog ka, Lucy. Ay, dapat lang. Para og doon na isuko. Ay, naadadyon ko, Salamat, Lucy. Ay, niya na sila si Daddy ug Mami nimo, Anak? Okay na ka? Okay na ko, mi. Agto na ta? Odi. Ay, dali na day Sarah. Sakay na aming wheelchair. Oh, Lucy. Mi, dali na mo. Oo, Sarah. Mag-una mi diri, mi. Ako nagitulod ang wheelchair day, ha? Okay? Tuan na siya, Chipar. Naguna na to. Natinga ako. Saan sa? Never nga nangutana siya. Kung nga nung ikemo siya. Labing maayo nga di siya mangutana, Imelda. Murag, madasikon siya. Nagpasabot lamang nga gusto siyang mapagkabuhi, Imelda. Gustong mapagkabuhi ang atong anak. Di ko madawat nga mahanaw siya nato, Imelda. Dili. Ingon man sa bako, Chipar. Mahal ko ang atong anak. Bugtong ta siyang anak, Imelda. Siya hinungdan sa akong pagpanigamot. Si Sarah. Chipar. Ayaw paghinlak. Tingaling magkamatikod si Sarah na to. Sorry. At ulta, nagpaabot siya na to. Atuan na si Jam, ma'am. Oh, Lucy. Ay, ma'am. Ma'am, nganong ipakimo man si Jam? Ayaw na pagpangutan na, Lucy.
Di ba, kadaghanan nga ikima? Kadto mga pasyente nga dunay kanser? Paghilom, Lucy. Aha. Ayaw pagpatakag bukas sa imong baba. Sorry ka adyo, ma'am. Tanaw ko na doon na kay mata. Ah. Paminaw kung doon na kay tunggan. Wala, nagasuka noon ko, ah? Lord, lukwayi pa yung taon ang kinabuhi isa kong anak. Maluwi ka. Dili pa ko andam nga ang among anak. Dili pa, Lord. Maayong pagbuminaw sa Lex Pino Vlog. Anak, okay na ka? Okay na, Mi. Nak, Mi, buhi pa ko. Kumbati pa ko, Mi, oh. salamat nga ingon ni anak imong kadasig, anak. Dili lang ko magluya-luya, Mi. Kay basin niya, ma-expire na ko. Sarah, ayaw pagsulti og sama ni ana, anak. Dili ka na mo pasagdan ni daddy nimo. Dili, Sarah. Asa si Daddy, Mi? Ato sa chapel, nagpray. Mi, pwede mamaulit na lang ta sa ato. Kapoy manggutin eh. Gusto kang mupauli? Yes, Mi. Oh, kung mo, sultihan ako si daddy nimo. Ingon man ang doktor. Magbabot lang ta sa pagtugot sa doktor, anak. Salamat, Di. Okay naman tingali, Di. Anak, Di. Ayaw lang kung mag-ulgo-ulgod. Sarah. Mamaayo ra lagi ko. Maukira ko. Uli lang ta sa ato. Salamat, anak. Salamat. Niala kita sa Eat All You Can. Maidri. Magkapili ta kung siya itong gusto. Mahal man diri. Okay ra pa nang sarap bitaw ni. Basta ka, kuhaan ti kag soup. Ha? Kuhaan ti ka, ha? Kadiyot paabot lang, ha? Oh. Yan sa kusilbihan. Huwag ka ni mga tanak nga nang wako mo rin. Huwag kasukong na yung ipakita na ako. Nakonsensya ko. Gusto na ni. Okay. Huwag sa masulti na ako. Unsa hinungdan nga wa siya makauli. Ay, si Buloy. Hello, Buloy. Asa mo ron? Apas rin na mo. Niyami sa seaside. Si Piolo, asa? Ha? Tuwa sa table. Ako sige kuhaan og soup. Idawliba na po ni mo eh. Silbihan niya po ni mo taong traidor. Ngano di ka, Buloy? Ngano sige magag-ingon og traidor si Piolo? Kisay gitraidoran. Ha? Buloy. Buloy. Kinsay gitraidoran, oy. Tana pa manoon ka. Ikaw! Mao ba? Giunsa man ko sa pagtraidor. Minawan ako sa isulti ng taong traidor, ha? Sige, Buloy. Ayaw sad ka balaka lagi. Sa ako nang giingon nimo. Ang matuod nga kukma, bugo, bungol ug buta. Ikaw na. Nikaon bitaw ko. May naman kay gikaon mo. Okay ra ko, oy. Mao bitaw unta to nga di ta aning eat all you can. Alkansi ka diri kay gamay kay kung kaon. Okay, ma. Sige na. Padayon sa pagkaon, di ba ka? Padayon. Okay. Nganong ni Amanda dinhi? Doon na ba ako'y giluto dito sa bahay? Parang sarap bitaw ni. Ay, nanawag pa ya si Buloy. Nanawag di mo? Hmm, Kung siya ang isulti ni mo. kanang
Mangutan ako ba, Piolo? Nag-away mo? Woman? Kuan mang good ka ng mura man to siya og nalain ni mo. Mao ba? Piolo, dili ko gusto mag-away mo, ha? Ala ka balag ka. Kanti ko kumu-adjust sa kong kagaringon. Ngano, Deng? Ang sa iyang gisulti ni mo? Traidor kuno ka. Kuhan lang. Loy lang siya ni mo. Ha? Ano man? Tungkol kay... Di pa paabot kag dugay. Niya... Huwag ko maulit. Okay ra, uy. Uy, kaso. Niyan ko. Boto ni si Said. Maayo na mo prangkahay tamay pilo. Prangkahay ta tubangan ni Risa. Di man tingali traidor kung mananghin ko ni mo. Manangit na unsa. Risa. Dako masakiton si Sarah. Piolo. Unya, karon. Unsa man. Pwede ka mananghin ko ni mo nga... Nga ato kaniya. Unsaon ako pagpasabot ni mo. Sultihi lang ko. Gipangandaman ko na ning daan, Piolo. Nga mo abot gid ang hikayon. Nga mo balik ka ni Sarah. Risa, Piolo. may takal na ang kinabuhi ni Sarah. Unsa? Us para tong gisulti ni mo? Huwag ko nila tugutin nga musulti ko din eh. Pero, dili sad mahimo nga ako kiniita ko ni mo. Tungkol kaya kinahanglan ko sa iyong pagsabot. Piolo. May takalang kinabuhi ni Sarah. 4th stage cancer. Brain tumor. Oh my God. My God. No. Kaluoy ko niya. Dili lalim ang iyang kahintang. Nahibaw siya nga naa siya ng kayong tanga. Murag gipungan siyang ginikanan ang tanan. Tungkol kay kipati nila ang dakong kabalaka. Kuno sa may buhato ni Sarah sa ikaw nga masahil siya. Oh my God. Bao ka, sa diya mo atake ang sakit siya mo. Labi ang kaluwi. Nakita na ko ang paglimpak sa tumang kasakit. Lord. Ginoo nga nung mahitabo pa ni Sarah. Yan yun ako ang iyang parents. Na kung pwede, magkainan ako panahon si Sarah. Mama ba? Okay. Okay, way problema. Usukot ka? Way problema. Okay ko. Okay kaayo ko. Kaluoy ni Sarah sa... Ibaw ka. Huwag ko may pahong sa unti ka sa pagpasabot. Nining tanan. May ragid kinisulti ka, Piolo. Huwag ko'y problema. Andam ko sa pagsabot. Ibaw ka? Pagkabot na ako. Pagduaw na ako niya. Murag misayay. Sayag yung panagway. Pahiyong siya. Then, nangayosag sorry na ako. Nangayok, sorry. Maupot ba ito yung sulti na ako? Nga kung magkita mo, mangayo siyag sorry ni mo. Iyag yung gibuhat. Nangayosag sorry na ako. Very good. Very good. Unya? Ang aman, din ako siya pasayloon. Good. So,
Kano sa mga mo ato niya? Hey, Mayong pagbuminaw sa Makunin mo Lex to, baka. Pino Vlog. kano sa kamo ato niya? Kuhan kini. Ato na kapuyo sa ila? Wa ko may baw. Mas mayo tingaling ato ka mo puyo. Nga ato lang sa kadito, Piolo. Unya? Ikaw? Ako? Oh, okay na ko, uy. Oh, huwag man ko'y sakit. Siguro ka? Hapit ko abot sa kanan. Ato ra yung elevator. Paingon sa ilang nahimutungan. Paniguro ko nimo. Nga dili may tabong malimot ko sa akong kakuha nimo. Sa akong isaad nimo. Unsa tong imong saad? Nga dili ti kabihan. Salamat, Piolo. Pero, nainomdom ka sa tingali, no? Sa akong gitubag nimo. Unsa to imong tubag? Ngawa pa ko kahubsi sa akong mga luha. Risa. Bukas ang akong dukan sa pagtugot nga. Magikupan ka ni Sarah. Pero di lang sa ako tuyuon nga. Nga mutagak lang kalit ang akong luha. Risa. Amaw ning mata na ako. Di makapugong. Kapayason manggod kay kong mata. Ikaw na. Ayaw lang kabalaka. Duko lang ko. Para dili makakita ang mga tao nga naghila ko. Okay? Risa. Ikaw na. Please. Gusto na. Pasakti lang ko na ko. Pahungaw lang ko. Okay? Ayaw kabalaka. Niduko naman sad ko. Nagtuo ba day kang? Masayang na ni para na ako. Hindi ba ya, Risa? Bitaw, no? Di sa nilalim sa kung sahit tungod kay ayaw kayo pagtuong awa kay pilid ako. Bililon ka na ko, Risa. Salamat, taon. Ingon og sa nipahiyom og kamay ang akong kasing-kasing nga nakabati sa imong pong. Igo na. Sabi ko dog, kung di ka masugot ng wanto ko, dili good. Wa pa yati ka, babagi ha. Ni uyon pa ko. May uyon lagi. Pero nagbako ka, mihila. Di man magkababag ang akong mga luha, Piolo. Risa. Makonsensya ko. Best friend na ko si Sarah. Kinahanglan sa tingali nga. Muhi mo kong sakripisyo para mabati siya o kalipay. Malipay siya sa nakapiling gutlo sa iyang kinabuhi. Please. Basta okay na ko. Okay na ko yung kamalaka. Taas kayong inat ang akong pagsabot, Piolo. Salamat kayo. Tingalig lain pagka lain pala kang babae tingalig ni ulbo na sa kasuko. Di lang ko Kay kun masuko ko, magpabilin pa ka na ako. No. Dili. Musamot kapag kaidlas ako, Piolo. Risa. Ito na sila. Nagduko si Risa. Noon sa mga tao ng babae. Karong yung kami pulo. Kung imong gipahila si Risa, di na yung kong bilib ni mo. Kontrary ka, Piolo! Anak,
Mi, Away na. di na tingali tumubalik si Piolo Mi, no? Ha? Oh, mabalik to, uy. Mabalik ka to. Basin og pasukan siyang uyap, Mi. Oo, man tingali uyab si Piolo. Imposible tingali, Mi. Gwapo gud si Piolo. Sara, anak. Mangutana ko nimo. Unsa man? Love pa gyud nimo si Piolo? Mami sa duwi. Prangkahi ko. Unsa man? Love nimo si Piolo? Yes, Mi. Anak. Kaniadto pa, Mi. Love na ko siya. Love na ko siya, Mi. May gulo. Oh, bay. Dali. May kami apas ka. Saan na si Sat? Magyaway? Nasayop ka puloy, uy. Never nga giaway ko ni Piolo tungod kay... mahal ko niya. Oh, Derisa. Dili traidor si Piolo. Dili puloy. Mahal ko niya. No! Oh, mao ba? Yes, puloy. Bay, ikaw na. Oh, mukhaon ko gutom kayo. Ay, noon kayo nagkaapas ka. Ay, nanawag siya na ako. Di ako siyang gisultihan nga ni Ata Diri. Ah, okay. May kayo mong gisultihan si Bay, bro. Ay, may pasrisa. Nangpit pa na ako ikaw. Migong gutam, pero wag yung ka, nangpit ako. Nasabasan na pito na tao nga may kasuko na. Oh, man, Bida, sapot saan ka? Ano ba yung kasuko ko ni mo, di ba? Ngano di ay? Nganong nasuko man ka puloy? Ano? Loy mong kunin mo. Ay, salamat in taon. May kakampi di ay ko. Bantay ka, Piolo, ha? Kakampi ni nako. Okay lang, Risa. Sige na, puloy, kaon na. Oo, kaon ko. Ya, umana ko kaon. Yo, iganay ta, ha? Bida. Iganay ta sa inyong kemtang. Nayala na yung ting. Uy, pero sakto na, patik na, puloy. Bakit di, nahila ka? Ha? Hilak? Uy, hilak, good. Nganong may hilak ko ko? Bida lang ganita na, Bida. Pumunta ako sa kapon, Risa. Istorya tayo na, Hoy, umana ko kaon. Ladlat ang istorya. Yan sa mo kay goto kayo. Nanawag na ako. Traidor lagi ko no ka. Muna yung pagtuong ng traidor ko. Ito siyang halindahon, di ka? Piolo. Anak, sige na, pauwi na. Katuwag na. Mi, Tanaw na ako, God. Murag, pugson mo yung pagbuka ang imong mga mata. Pero sa akong tanaw ni mo, katulkon ka na. bitaw, Mi. Katol ko na ko. Pero nagpaabot ko niya. Ni kinsa? Paabot unta ko ni Piolo. Pero, dili matingali siya mo abot, Mi. Mayong pagpaminaw sa Lex Matuog na lang ko, Pinoy. Mimi. Pukawan na lang unya ko kung mo abot siya. Sure, anak. May nanawag ni mo. Uy, hala, si Robin. Robin? Sige na siya panawag ni mo. Oo. Ano sa may tuyuan niyo eh? Usahay no, manawag ni siya tungang gabi eh. Ano ba yagod? Tubaga. Kabilat lang. Hello? Robin, ngano nanawag ka? Hello, Risa. Nanawag ko ni mo. Tungod kisultihan di ka. Ang animal nga Piolo. Dito ni Sarah. Ah, mao ba? O dito. Nagpabili pang inambak. Bullshit siya. Basin og nagbalik sila. Maybe. Buta nga. Nakapasurok pag-ayos akong dugo. Sila manggid ang manag-uyab. Risa, Kitang duha.
Back up lang. Back up lang ta. Kung mag-away sila, kitay mo am-am. No, di nila mahimo na ako, Risa. Robin, pangita na laglain. Anhat na lang ko mo. Ha? Ari ka na ako? So, panakip butas lang ko. Risa. Bye, Robin. Tuyo. Ikaw mo topic. Sumpong siya nga dito ka ni Sarah. Abot bitami. Ari na lang kuno siya na ako. Sige, Pia. Kaso, gutom kayo. Sige, linggo diyaw. Padayon na may ulay. Kaon na diya. Husay tarundo, ha? Ilo? Husay ta. Why problema. Sige, tiwas o kaon. Okay. Iwas og kaon, oy. Kaon bitaw ko. Sige. Unsa iyang sulti kalabot ni Piolo sa ilang relasyon. Love niya si Piolo. Imelda, Mao ka na iyang isulti ka na ako, Chibar. may namatigdan kang Sarah? Unsay angay na kong mamatikdan. Murag iya tanggi am-aman. O murag nakita na ko nga aksyon siya og pingit. Dayon kung makakita siya nako, mupahiyom siya. Mausap ka niya akong namatikdan, Chibar. Ug never siya nangutana nganong ikimo siya. Oo, Chibar. Karon, laruhay ta. May tungod sa unsa. Tana pa mga sa'yo kayo tang Risa. Nananghid na siya na ako, buloy. Isa lang hit. Si Piolo. Nananghid nga adto lang una siya ni Sarah. Bangag sa ilong. Nasugot ka. Unsay imong ika-advise nako? Mosagot ko, dili. Simple na bida. Tana pa ka. Ay, pagsugot. Buloy. Kadakong ismuko yung taon na. Ngulong taon na. Musugot ka ganto siyang Sara. Ha? Kawawa ka. Biyaan ka. Bida. Sabi na relasyon nyo. Dua-dua na ha. Way bili ang inyong relasyon. Buloy. Dako kinitigog. Nga ano ka? Saba, uy. Huwag tayo mga tao. Gano'n ko taon mo. Bida. Lami aning pasayan ay. Ang gawa din. Mauna na, dukaan na ka diha. Mauna na. Tubig, bay. Tubig. Sige. Kaya magkuha ng tubig. Dali, Piolo. Hinay lang, uy. Saman, okay na? Okay na. Sa pagod. Doon lang ko sa usa ka buok pasayan dito sa kong tour. Dahil sa sukot ka, ha? Bida, bugoon ka, oy, taon. Sagdi lang og bugo, Kuit. Ang importante, nga nakatampo ko sa kalipay ni Sarah. Unsa? Nakahatag ko kalipay niya. Sa nahabiling yugto sa iyang kinabuhi. Nahabiling, ha? Pero bida, sobrang kasultiha, taon, oy. May walay paminaw. Inihap na lang ang mga adlaw ni Sarah sa kalibutan. Unsa? Fourth stage. Cancer. Lord Jesus Christ. Mao ka ng tinuod ba? Luoy kay siya ba? Kung matake na ba? Makita ni mo ngayon sa way kabutan. Way kabutangan ang kipati niyang sakit. Kinahanglan ko niya ba? O gisabot ko ka ng bahina, Buloy. Kinahanglang lapdo na akong pagsabot. Para sa kalipay ni Sarah. Teresa! Karon, bay, Buloy. Unsa man? Traidor ba ko? Pagka-smoke ko yung diyaning kahintang nga taon eh. Di lalim, Buloy. Pait kayo niya kahintang. Pero ang... Pero unsa, Buloy? Kung
Tunahon ring mayo, yung sininartista lang ni. Unsa? Nabaho na karoon panahon na. Inartista? Oo! Daghang artista para makuha nilang gusto. Maging artista. Di man tingali boy. Tungod kay nakita na ko ang pait niyang kahimtang ang iyang sitwasyon. Oo, hinoon. Kung tinuon man gani na, di po sa yun. Bidag nga no. Sus, bidag yun eh. Bisan ako ba boy. Di ko magatuo nga. Ingon niya na ang dangatan ang kahimtang ni Sarah. Sa iloon lang ko pagduda ni mo Pipilo. Nag-artista na Sarah. Buloy, paiting iyang kahimtang. Ayan ang karoon, unsa man? Oo, mga nga na, nanghina kong Lisa. Nga, ado lang una ako ni Sarah. Oh, kalbaryo na ni mo na yun eh. Andam ko mo sabot, Buloy. Oh, mau ba? Bay, magtuo ba ka nga gusto kong mahitabo ni? No, dili bay. Kalit man ko kayo. 4 stage ang cancer niya. Parbida ginuo ko. O karon, muadto na ko dito silang Sarah. Ako, mihin mo na. Sige, sipat. Arisa, ato na ko. Okay. Padayon, Piolo. Basta timan nilang. Bisaan ko nimo. Dili ko ikaw diyan. Tubanan na ba ha? Tungkol kay, kung di na mo tubanan nun ba, kita yung mag-away. Kontrata! May kabala ka, bay buli. Tumanong ka. Sige, ato na ko. Sige, ay, Bilo. Oh. Og, Arisa, ato na ko. ayo, bay. Okay. Sige, ato na ko. Piolo. Ato na ko. Amping. Oh. Dritsum lang. Hoy, Bilo! Bay nga no? Dritsum lang kaglakaw. Magali kay goodbye, kiss na rin sa anong sum taon ka, eh. Amaw, mga Buloy, uy. Nagdali na si Piolo. Bitaw no? Oh, bitaw no. Oh. Risa, ato na ko. Ikaw ba ni tuod siya kang Buloy, sad? Bye. Ako di eh. Nga. Bayot ka. Ano na ko? Sige, bida. Tawa lang tangan ng kaimta nga na. Ay, kalimtan mo lang taon, eh. Di man mo kiss na ko, probida, eh. Yabang yung kabay. Yabang ko. Minaw ko nimo. Oh, napadi ka di ka. Ako magawa na ka. Ano na ko, ano na ko. Lagi taon. Oh. Larga na. Saan ka? Okay, tingog-tingog mo diha. Nung saan ka? Mubalik pa ka siya na ako, Buloy. Saan ba siya? Hindi ka nabiyad. Kaha, Ano? tumanon ka niya. Duda ba rin ka? Anong bisugot? Pagkawat ka bisugot ka ito siya, Sarah. Bida, bahala matigbak to, Sarah. Okay na ko, Buloy. Okay na ko. Wa pa ko kahubsis ako mga luha. Oh, humsi bitaw. Sige, hilak ba yun na? Hilak? Wa mga kahumsi si muluha. Hilak! Bako! Dangoy koy! Hilak! Buloy. Sorry, Risa. Sayod ko, di kinisayin sa imong kabahin. Kini nakabot kong desisyon. Pero kinahanglan nga tubagon ko ang hangyo ni Sarah. Mayong pagbuminaw Sorry, sa Alice. Lex Pino Vlog. May kakuhan ko, di ba? Pero dili po mahimo nga. Supakon ko ang manto sa akong kasing-kasing. Dili na ko kalimdan ang akong kaugalingon. Na mahal ko paghihapon si Sarah. Gano'n nagkaangkon ka man din maong sakit, Sarah. Gano'n pa man. Ayaw palapit si Par. Ayaw paghilak. Di lang ako tuyoon, Imelda. Kung mo hilak ka, di pa daw ko kapugan ang akong kaugalingon. Ako lang unta ang giyatagan sa Ginoo. Ako lang unta ang iyang paantuson. Di lang atong anak. Chimar. Wako'y panghunong sa pagpangiliya. Naunta, lugwayan pa ang kinabuhi sa atong anak. Ingon man ang sabag ko, Chimar.
Di na ko madawat nga mahanaw ang atong anak. Dili, Imelda. Imelda. Gusto na. Gusto na. Ikaw na. Sakit kayo para na ako, Imelda. Na magtanaw sa akong anak na nakantos. Sakit kayo. Ma'am, Imelda! Sir Chibar! Lucy, ngano? Ay, giarita mo dire. Na nag-ampo din sa chapel kay nangita si Zara Ninja. Mao ba? Nga naman, Lucy. Gusto niya nga, ulit na lang sa ato, sa balay. Unsa? Sa... Lucy, si Piolo? Ay, wala pa man. Unsa? Ato na to si In Sarah. man ay kining salbahis? Imelda, sige na. Ato na to si Sarah. Oh, Chibar. Hapit ako mabot sa ospital mo. No. Uy, ang mga tao. Nga naman, nagdinag ka na yun. Oo, dahil namang labang. Murong ko. Dagan mo, Hermas! Mamusila! Na ako ni Armas, mamusil ko, no? Kinsa magha? Hoy, ayaw mo lagan! Mga litsi! Si Ruben ka na? Nagdag Armas. Kinsa may kontra? Huwag mo sunod ninyo, ha! Huwag mo sunod ninyo! O, niya sa paingon tre. Bisan kinsa ninyo! Di tamo sibugan mga buwanga mo! Pamatyo to niya mo! Ha? Ha? Nagtuo mong nalisang ko ninyo! Hoy, sultihan ta mo! Wapa mataw ang tao nga akong ikahadlugan! Wapa! Niya si Dre, nagpaingon din sa akong second. Hoy! Ikaw nga sa kining kotse! Hunong ka, ha? Unsa man, magmarites ka? Ha? Gawas niya! Gawas! Ah! O, ipatira niyang kotse ko. O, Gawas! Sa gusto ka, bukong ka ng windshield mo, ha? Gawas! Gawas! Ah! huwag kayo mahimo. Gausot ko siya. Ah. Naon sa mga rawin? Ha? Nabuwa ka? Piolo? Naon sa mga? Hagis mga. Kalma lang. Unsa kalma? Unsa kalma, ha? Gusto kang bukaan di kasi mo? Ayaw na, Mark. Nakapatay ka. Mapriso ka. Priso ko down! Ha? Ikaw rin nagsakay ng mong kutsi, ha? Ha? Swerte kay ko! Kung siya nagkaswerte ni mo? Nga nagkita ka! Dugay na ikaw nagdumot ni Muro! Pero Ben, tanaw na kung muragwa ka sa mong kaugalingon. Ayaw pa na si mong gibati ba? Unsa? Muragwa ka sa mong kaugalingon ba? Gisugo ko! Ha? Gisugo ka? Kinsa nagsugo ni mo? Gisugo ko sa demonyo nga patiyon ka! Bay, Ruben. Oh, Bay, Ruben, kadunggo ka ron? Kadunggo ka? Unsa mo ron, ha? Fire truck! Di ron fire truck. Di sa ron ambulansya, kundi patrol car sa mga polis. Unsa? Mga pulis? Ah, mga buang sila! Mga buang sila! Ah! Oh, bidagan. Oh, ato ah. Misakay siyang motorsiklo. Ah! Babayo! Oh, nako. Yung sa di ko magato. Ganong naingon niya ito si Bay Ruben. Gisugo kung siya sa demonyo. Dili normal ang iya mga lihok. Si Piolo. Hello? Hello? Marisa, Yes, nanawag ka? magbantay kang Ruben, ha? Ha? Si Ruben? Nga naman si Ruben? Nakita mi. Nakita na ko siya naghagis, nagdagarmas. Unsa? Nagkaabot mi. Idol siya sa kunibutangan. Niya, gipati-patira na nga sa akong sakinan. Huwag hapit ko na po sila. Unsa?
Pusilon unta ko niya, ma. Ay gani kay dunay patrol car. Doon kay na siyang nagdumutak. Ginoo ko. Mao ka na, Risa. Nga ko tao nga pasilon ka man niya. Gisugo ko na siya. Ha? Kasi nagsuko niya. Gisugo ko na siya sa demonyo. Unsa? Uy, nga ko taon, uy. Ano pag naingon anak man si Robin? Mao lagi. Ingon sa ko makatuog. Mao na yung gisulti din ako. Unsa to, gisugo siya sa demonyo? Oo, lagi. Dili ka to resulta sa ginadiling dugas? Risa. Sorry nga nakasulti ko, anak, pero ingon anak nga mga istorya, gisugo siya sa demonyo. Pero dili matingali normal ang utok sa tao nga nagsulti, anak. O sa kaya ko pagturit siya. O sa dili ka angay mo kumpiyansa kaniya, ha? Oh, og ikaw sad Piolo, ha? Basin og sundan kaniya, basig ambusyan kaniya. Ayaw ka wala ka na ako. Hinumdumi lang, mahal ti ka. Mahal na mahal ti ka. Risa. Buang mo mga pulisa mo. Mudakop mo na ko, ha? Shit ninyo, shit! Wa mo makailaog kinsa ko. Ha? Dili mo makadakop nako. Never! Makadakop mo nako over my dead body! Musuod ko sa mall. Magpalit ko disenteng islob. Magpalit ko pleasure. Kanang mura kog si Dingdong Dantes. Kasisiw pa ninyo, uy. Wa mo makaila kung kinsa si Robin. Niya na. Nakasulod ako. Naka-blazer na ko. Uy, sus. Disinti na ko tanawon. Unya, naka-sunglasses pa. Mura na kong si Coco Martin. Gwapo gina ko eh. Unya, dili ka musugot ako, Sarah. Ha? Shit ka, shit! Mamatay na lang ka. Di juga katilaw na ko. Shit! Hey, okay. Adto na ko. Sir, huwag magkakabayan, sir. Oh, symbol! Inibayaran! Ang sunod, magpalit kong sapatos. Kini. Uy, nindot ita. Bagong gawas. Kay Kerry Irving mo nga sapatos. Anta. Do. Number 9, Do. Isukod ako. Ayan, sir. Mayong pagpaminaw Okay. sa Lex Pino Sakto kayo. Vlog. Oh, ay, pati kayo. Ngayon ka, sir. Lako, sir. Lako. Oh yes. Uy, lagan. Kupro na ko. Sir, wawa pa ka. Huwag ba ni mong babae ni sir? Ay, salamat gisugas, guard. Ay, balik siya. Sir. Oy, hanggaw! Oh, Nga ano, misinggit pa ka, ha? dagan ko ka, sir. Huwag ba ni mong babae ng sapatos? Sus, ako lang gitistingan. Hanggaw! Kung di ba sakit sa kong tiil. Sorry, sir. Bayad ako, ha? Ha? Bayad ako, ha? Okay? Yes, sir. Oh, bantay mo ako. Okay, babayo! Panti. Wait. Guwapo ba ta, pero kanta mo, panti. Bangag pa man kayo. Si Piolo, siya na ka na. Panaw-una ko sila, o si Sir Chibar, o Ma'am Imelda. Ay, salamat nga ni Akapiolo.
Oh, ma'am. Nagsige og pahabot nimo si Sarah. Mao ba, ma'am? Sige na, duula siya. Yes, ma'am. Sarah? Piolo. Salamat kaniya ka. Saan naman ka, ha? Gusto na akong muuli. Mauri ka? Muuli ko. Dili ko ganahan diri sa ospital. O niya, ang doktor, okay ba ang doktor? Okay na siya. Gusto kong muuli ko. Gusto kong masuroy. Gusto ko mag-island hopping ta. Oo, mao ba? Gusto kong masuroy sa mga nindot ka dapit. Nga kauban ka. Okay ka? Oo, sige, okay ko. Salamat. Kung niya, unsa man, okay na bang imong kahintang? Okay na ko. Gusto na kong pahimos lang kanindot sa kinabuhi. Uban ka ni mo, Piolo. Samtang dili pa mo pidok ang akong mga mata. Sarah? Okay ka ba, Piolo, my king? Oh, okay. Okay kayo. Dili ko gusto mo pundo tinhigod. Kaya magsigil ako gunahon sa akong sakit. May punto ka, Sarah. Gusto ka? Gusto ko matanaw sa mga nindot nga dapit. Yes. Mo nilabing mayo. Salamat, Piolo. Yan na ba? Manay gusto na ako. Nga unsa? Manay gusto na ako makita nga mapahiyom ka. Madasigon ka. Oo, dapat lang. Dili ba? Very good. Very good. Salamat, my king. Ikaw ang ako magdadasig. Sarah. Mao na imong gusto, anak? Yes, Dad. Mi, okay ka ba? Okay kayo, iya. Bakit ka na problema? Mas malipay ko nga makita kang malipayon. Thank you, Mi. Kanus man ang imong gusto nga mag-island hopping? As soon as possible, Dad. Ugma, Mi. Saturday man ugma, diba? Yes, iya. Saturday. Gusto ko ugma nga mag-island hopping tami. Ay problema. Sige. Akong kontakon ng akong kumare. Nga dunay dakong sakayan nga perming pakyawon sa mga tao nga mag-island hopping. Kunta ka dayon, Imelda. Oh, yes. Tagapunta inganyo ka na. Akong tawgan karon dayon. Thank you, Mi. Kitsa may gusto mong atong kuyog, ha, Sarah? Ni, masukot ka. Nga akong dadon si Piolo. Si Piolo? Okay, iya. Thank you, Di. Ikaw, Mi. Masugot naman ka nga akong dadon si Piolo, di ba? Oh, of course. Why problema? Sige. Dada siya. Akong ipakontak ni Lucy ang akong kumare nga taga-punta inganyo para sa pambot nga atong sakyan. Madam Imelda! Onsa na? Ay, automatic! Ay, sugot na yun ang imong kumaryo. Ay, libre pampambat. Labing maayo. Hala, lipay, baya ko, ma'am. Nga naman, Lucy? Tungkol kinakita na ako, nga murag dilagsik sila Sara, no? Nalipay siya nga. Makapauli na kita sa bahay. Ay, bitaw kin, madam. Kay konpirme lang na siya din sa ospital. Ay, mo ipirme nga masuo siyang una-una nga. Kanang na-admit siya dire. Ana! Dugay pa kay na maayo. Tinuod ka na, Lucy. Lipay pod ko nga kanang makauli na pod si Ja. Ug akong ampo, Ma'am Imelda, no? Nga iyang kanang kasaya ba sa dagway niya karon pa, hangtod na gayon na sa hangtod. Basin pa, Lucy. Maayo unta. Unyag maayo, ma'am.
Ngano man na? Nilugmaw mo lang imong luha. Ngano di ay, ma'am? Ma'am, unsa man gid ang matuod nga sakit di Sara oy? Ma'am Imelda? Pwede ko mahibaw, ma'am? Dili baya lalim nga akong tan-awon sa Sara nga kun kanang muatake ng iyang sakit sa iyang ulo. Gusto niya nga kanang ibton ang tanan niyang buhak aron mawala ang kasakit do. Lucy. Ma'am, pwede tug-anan ko nimo? Unsa gid ang sakit ni Sara, ma'am? Pwede ko mahibalo. Lucy, palihog. Ayan akong pangutan, apa. Ma'am Imelda? Hanyok ko lang. Tabangi lang kami kampo, Lucy. Nga mamaayo sa hingpit si Sarah. Ay, nag-ampo gayud ako, ma'am, oy. Salamat. Oy. Ay, ma'am. Ay, si Sarah. Oy. La, nanggunit kang piola. May gawa sa iyang kwarto ning ospital. Oh, Lucy. Oh, Sarah. Mommy. Anak. Mommy, ato na ta. Oh, anak. Sige. Dali na, Piolo. Okay. Ay, Lord. Salamat, John. Salamat. Nakita na ni mo, ma'am? Ha? Ingon sa dasig na gid kaayo si John. Oh, Lucy. Oh, ano ba yan? Madasigon si Zara pero ikaw. Nagasubok ikaw. Pasag nilang ko, Lucy. Naunsa na ne? Ay, ato na ta? Kay, tuwa na, ma'am. Tuwa naman to si Sir Jibar. Tuwa na sa sasakyanan ba? Nagapaabot na to, ah. Oh, Lucy. Hello? Bye, Pilo. Hello, bay Buloy. Nawa pa ka? Ang pahibaw lang ko rin mo, may gawas na mi sa hospital. Oh, tinuod ka? O lagi, nagkagawas na mi. May noon, so nagpasabot nga, mayo na si Sara. Bay. Kasabot ko, bay. May lang untag doon na milagro taon nga, mamaayo na siya ba? Tinood ka na, bay Buloy. May lang unta taon, nung milagruhan taon na siya, ron sa ingon ba? Did taon mag-udhak ang kasing-kasing ni Derisa. Bay Buloy. O, naibaw yung kabay, di ba? Mahal kay kang Risa. Pero tungod sa kahimtang ni Sara, napugos siya sa pag-uyon nga naa kaniha, nakig-uban kang Sara. Pero ilawom siya yung kasing-kasing bay. Dugo niyo eh. Tinood na. Ibutang ko na to. Kung ikaw nimutang sa dapit ni Derisa, kung palang nit sa Derisa, makig-uban og laing laki. O, unsay bation nimo? Iko na. Lahi ang sitwasyon, bay. Lahi. Ay, lagi. Sabot eh. Kung lahi, lagi. Pero, bisa na ang pagsabot ni Risa taon. Pero, ilawom sa kasing-kasing na bay. Nagdibal taon, oy. Uy, siguro, pirming nahilak sa tago si Derisa. Gusto na lang game, bida, eh. Oh. Ay, no, kung konsensya ha pa. Bay Piolo. Ay, praise the Lord, Buloy. Maulagi, praise the Lord ko kayo. Pero, bisag nakagawas ni Sara, pero ang iyang kahimtang taon, kanang... Oh, how's na, Buloy? Ato na lang iampo nga mamaayo kit siya. Angay yung maayos siya eh. Karon sa ingon, pauli na sa Bay Piolo din eh. Buloy. Atong iampo dahil nga makauli na sa Bay Piolo taon dari ron. Mahuwasan kasi mong kasakit ba? Buloy. Oh, kung si Sara Mayong nag-antos siya sakit. pagpaminaw sa Ikaw, Lex Pino nag-antos sa Vlog. kasakit. Buloy, uy. Ay, mamakakoy. Buloy, oy ko taon. Bida, buloy kiko, di ko buloy, oy. Ay, kung ingna nga, waka magantos. Ay, kung ingna nga, waka sakit eh. Ay, kung ingna nga, wap ang hubas ang imong Igo mga na, Buloy. Igo na. Okay na ko. Nisabot na kit ko. Nisabot ka, pero nagbako ka. Oh. Nagpahungaw lang ko sa kapuot sa kundukan, Buloy.
Diretso mo lagi tas mall. Hindi kan sa hospital. May pamaliton ko para sa tong Highland hopping. Mamalit ko gaw sunglasses, shorts. Oh, mo ba? Okay. Piolo, may kontak ka ba ni Risa? Kontak ni Risa? Pwede kang makatawag niya. Nga naman? Ako sing dadon sa tong island hopping. What's that? Gusto ko nga malingaw usab si Risa. Gusto kong iuban siya. Okay ka ba, Piolo? Ha? Okay. Ug ayaw say pa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod o padiyog di ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat no sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.